DXDC Radyoman Report. Gideploy na ang gimugnang team sa investigators sa Katiil, Davao Oriental para sa mas gipalawmang investigasyon sa pagpatay sa kanhi politiko sa Katiil, Davao Oriental og negosyanteng si Jessilo Castellones. Sumala ni Police Major Antonio Luy, Station Commander sa Bahada Police Station. Subayon sa mga investigators ang profile sa biktima. Mangalap usab sila mga impormasyon ug ebidensya para sa kasulbaran sa maong kaso. Common threat ang victim daw, sir, prior sa shooting incident? Based sa revelation sa iyang kauban, wala siya, labi na ang itong driver, no, biktima usab. Kaya according niya, kuha lang siya, on-call driver lang siya. Mao nang magpahigayon yun ta og follow-up investigation dito gyud sa ilahang lugar. Diin nga murag dito gyud nag-start siguro, no, ang dito gyud ta makakuha siguro og motibo. Kaya unang-una dili siya residente sa ato ang syudad. Matod ni Luy, nagibutyag sa asawa sa biktima nga kanhi kining political consultant ni late Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon ug ang biktima sa mga nakalabay mga eleksyon nagsilbing campaign manager. Netong weekend, nag-check-in na kini sa usa ka hotel sa Davao ug pauli na kini og Davao Oriental dihang nahitabo ang pagpatay sa biktima. Sa investigasyon, aniya ang biktima sa Davao City aron mangumpra. Sa kasamtangan, negosyante kinig sand and gravel ug adunay mga sabong nga aktibidad base sa profiling sa PNP. Nag-convene kagahapong adlaw ang Special Investigation Task Group sa Davao City Police Office kundi CPO. Dili pa matumbok ang motibo sa pagpatay sa biktima. Nakuhaan usab sa CCTV ang duha ka mga alleged gun for hire suspects nga mo'y ginasubay pa karon sa mga otoridad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.